Kadjin. Sayo sa buntag. Agay. Sakit. Sayo sa buntag. Gasilpon-silpon ay haya bata. Ang ano ka? Sini Kadjin gikan na tog pagmata kahigda gyapon kay gasilpon-silpon. Ano ka? Nag-limpyo ko, oy. Ay haya bata. Nag-limpyo ko dahil. Ay haya gabahong ni Kadjin eh. Nag-limpyo Akong gisugo nimo nga panghinlo sa sawog, nang hinlo na ka. ako. Wala pa man na mahinlo, grabe ni Kadjin gasilpon-silpon butag sayo sus. Wala mo. Wag yun, butabang sa trabuon. Hapit na lang ting klase ni Kadjin. Wap ayo ka ma. Wap ayo ka mo kon. Lihok si mo mga buhaton. Si mama ni mo, busy kayo sige. Kuan ikaw. Agad hayahayang ni Kadjin gasilpon-silpon ra. Ako gisogok ni Kadjin nga mga hinloon ba. Asa hinlo? Ano may mga hinloan? Panghinlo. Buntag sa iyo mag silpon, wala pa gani kayo na trabaho ba? Kinahanglan igmata buntag sa iyo mo tabang sa ihukon manghinlo sa balay kay na hugaw kay itong balay na may poultry gani dire yo. Dai poultry. Manok ni Kadjin. Sino ba ako ang manok? Para birthday ko na niya. Inka. Ya, silhigi na poultry ito be. Ang saan naman tawag nito ato. Para birthday na niya eh. Ang bala eh. Para birthday na buhi isa na siya be. Aw ay lang kayo, lupad pa na. Nay mo dagdag dira. Ha? Taro nga na ihang ana lang. Ana sandig to na. Abi. La. Ayaw na be. Asa na ibutang mo? Kining manok ka kay pang birthday ni Kadjin usa ra man ka buok, mahintag nay puno ni. Nay mo dagdag. Be, pang birthday na mo be? Dili. Ha? Dili. Di na pang birthday mo re. Dili. Ingka para pang birthday na nimo. Para pang birthday ta ni Kadjin ay yung gibuhi ba. Amo nang ikuan sa birthday niya. Yang silhi ka ng hugo. Haya, wag mata butag sa iyo. Yung silpon taman. Anang hinlo na rin ka. Pasbi na hinlo para ano ay daghang kiko ano. Hugo. Ni Kadjin lagot ignaw. Isa. Ni Kadjin nasoko siya kay na kanihang pag-cellphone. Ano ba ito kun ato da? Ha? Halima. Ala, gidwaan. Isa. Ayaw dong. Ika sa noon diha. Ladies nagtarong no. Mo ni amo ang balay. Wa pa mahuman. Paan pa kayo? Tatag pa kayo kay wala pa man mahuman mong balay ka. Tarong nga. Kasi na kong ipahinlo kay para atong buhat. Mata buntag sa iyo magduwa-duwa din sa cellphone. Magligid-ligid, magsigdo-duwa cellphone na unsa. Nagunduwa kay kuan na tipilram to. Ram. Mga na mong balay mga kaya wala pa mahuman. Wala ito plywood diri ay. Wala pa sawg. Sawg na nagsin. Sa kailangan. Dato.